Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gikritiko ni Vice President Sara Duterte ang estilo sa pagpangamahan ni President Bongbong Marcos nga kuno walay tin-aw nga direksyon ang administrasyon ug dili aktibo ang presidente sa pagpangutana o paghatag og mga direktiba sa pagpadagan sa gobyerno. Kipasabot usab ni Duterte nga ang mga proyekto ug inisyatiba niya sa Department of Education mao lamang kuno ang iyang kaugalingong mga programa ug dili gikan sa sugo sa presidente. Mitubag dayon si Palace Press Officer Yusek Claire Castro ug miingon nga dili gayud mabati sa presidente ang mga direktiba kung dili kabalo ang usa ka opisyal maminaw ug mas giuna ang personal nga interes. Sumala ni Castro tinuod nga dili sugo ni President Marcos ang ubang gibuhat ni Duterte sa DepEd. Lahi na ang issue sa ghost students nga gikabalak-an sa kapin 100 million pesos nga anomalya ug ang pagpalit sa mga bulok nga pagkaon para sa feeding program nga nagkantidad og 5.69 billion pesos. Sa press conference, gisumilon ni Duterte ang gitawag niyang professional crisis nga iyang nasinati samtang kabahin pa siya sa gabinete ni President Marcos nga maoy usa sa mga rason sa iyang pagbulag sa DepEd. Sa laing bahin gipasabot ni Castro nga mga haka-haka lamang ang mga pasangil sa Vice Presidente ug gipasidungog nga posibleng malimbong ang publiko sa maong mga pamulong. Kini sa mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.